Nadakpan na sa kapulisan ang gitumbok nga utok sa pagpanuli sa usa ka pawn shop ug jewelry store nga nahimutang sa downtown area ning Dakbayan sa Subo. Sayranta ang detalye, pinaagi ni ining report. Ang nadakpan mao si Jigger Heverola, hingkod ang panuwigon molupyo sa Barangay Gutlang, lungsod sa Argao, kinsa gikustodiya na karon sa Cebu City Police Office. Mismo si Police Colonel Erenio Dalugdog, ang Cebu City Police Director, ang nangunay sa pagdakop kang Heverola human siya gilambigit sa krimen. Base usab kini sa gilawatan nga extrajudicial confession sa duha nga naunang dinakpan nga silang Don Carlo Flores, ang pag-umangko ni Jigger og si Jordan Bacchiano. Gisugo matod pa sila ni Heverola sa pagkuha sa sakinan nga gigamit isip getaway vehicle og gipadala kini sa bukirang dapit sa lungsod sa Argao. Atol sa operasyon, wa ra matod pa musukol si Heverola og mikuyog kini sa mga tinugyanan sa balaod. Giklaro ni Colonel Dalugdog nga wala muuban sa robbery operation si Heverola apan siya matod pa ang nagplano sa tanan. Kini subay usab sa mikatap nga impormasyon nga nagpahigayon og feeding program si Heverola dihang nahitabo ang krimen. Naami nadakpan nga isa sa mga mention nila imuhang pangalan tungod sa imuhang ikaw ang nag-utos sa ilahatanan. So, isa ka sa among kuan, amo na siyang gidakop dito. Yan. Di basahan na mo siya sa Miranda Doctrine, gi-appress na mo siya sa iyang constitutional rights. Samtang nadakpan si Jerome Cambrihan Daven, 37 anyos, mulupyo sa sitio Magbakayo, Barangay Kapyuan, lungsod sa Argao, niadtong Martes sa gabi. Kini pinaagi sa search warrant nga gipatuman sa Provincial Intelligence Unit sa Cebu Provincial Police Office. Nakuhaan siya og usa ka kalibre 45 armas nga dunay 7 ka mga bala, usa ka granada, long sleeve nga iya sa Philippine Army ug uban pa. Positibong gitudlo si Davin sa mga saksi nga maoy nilayat matod pa sa istante og nanguha sa mga alahas, apan si Davin may makak nga may kalamigitan siya sa maong krimen. Samtang giisip usab karon sa kapulisan nga person of interest ang tag-iya sa sakinan nga gigamit isip getaway vehicle, diin bag-o lang matod pa kini naparehistro. Sa ilahang pakisusi, nalambigit ang tag-iya sa usa ka mining company dito sa Mindanao. Giyawhang sa CCPO ang naasong personalidad nga mupatimaw silang buhatan aron makahatag katinawan sa isyo ug malimpyuhan usab ang pangalan ini. Nagtuo ang opisyal sa kapulisan nga posibleng dili ibaligya ang mga alahas, inay tunawon kini sa mga taong adunay kahibaw sa proseso sa pagtunaw aron dili masango sa higayon nga i-dispose na kini. Wa pa usab sila makakuha og bana-banang kantidad pila ang natulis nga mga alahas. Samtang gihulagway sa kapulisan nga rimnan sa usa ka dakong grupo sa mga tulisan sa Usamis ang nagkiglambigit sa grupo ni Heverola sanglit aduna matod pay susama nga pagpanulis ang nahitabo didto sa Cagayan de Oro City ug managsama usab ang pattern ug ang mga personalidad. Kini siya kung unsa tong nahitabo didto sa kuan, kung unsa tong nahitabo didto sa Cagayan de Oro City, nganong makunik na to. Tungod sa katong isa nga kining kuan, kung tan-aw nimo sa CCTV, kini si kuan si Jerome Devin. Mo siya ang una nga nisulod. Sa pagkakaron, unom na ka mga suspitsadong tulisan ang anaa sa kustodiya sa mga otoridad ug aduna pay laing duruha ang ilang gipangita. Gigatakda silang pasakaan og tukmang mga kaso sa piskalya. Wa pa mulawatog pamahayag ang suspitsadong mastermind sa krimen. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.